namuot ko guys, kay nanaugan ko sa pare nga video. Sakpan. Sakpan sa busing. Guys, good morning. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Nandiyan ako guys. Karon day guys. Kuha na ron March 18 unya Friday. Nandiyan naka-relax na guys sa kabisi. Then gapon manapog ko ay dan ako sa opisina day guys. Nandiyan gapon na humanapog ko gama day sa ako ang yearly report sa kanang statistic tung hong giingon ninyo nga gamunon nga report ba nga pilay namatay sa miaging tuig, pilay gikasal, pilay nabunyagan, pilay gikumpirmahan ug pilay nag first communion ja nahumana jud guys dali ra man hinuon pod kay kanang di man daghan ang gibunyagan sa last year kay pandemic pa man magbaw kanang wa kay magpabunyag una manggali gamay ra nga karon guys medyo di na kayo busy guys pero nagi po ko'y mga gamunon nagama pa ko og tawag sa kaslunon guys kay naay tawago na pod karong Sunday first tawag ja og manghinlo ko diri sa office guys kay tungod sa kabisi sa mga last week o last week mo nang ako nakapanghinluan ng opisina bahala ng hinluon oy basta mahuman akong trabahoon kay next month manggod guys piyesta diri sa mong parokya sa simpaning sa amuang barangay Buol then busy kaayo prepare sa mga solicitation letter pamilo gamag kuan gama og sobre madyo gani guys kay gitabangan ko sa PYM coordinator kay siya may anad mag kuan kanang kubi-kubi sa computer so gitabangan ko ni siya nadali ra og salamat sa Ginoo kay nadyo ni tabang kay lisod kadyo guys kini laging tiguang na tagamay ta kayo kamaos computer kamao man tagamay pero di jud ta kay baw mag kubi-kubi di pareha sa mga batanon karon mga millennials anad kaadyo ultimo mga bata karon guys kamao kadyo cellphone ako madlo ko adlo ko makaguba muna nga nasa hadlo kay taba kay di ta kayo kamao muna nga magpatugan pa nga na muna nga guys nga manghinlo sa karon guys ja well maghinlo ko mag video ko kay wala jud ko hinlo bitaw guys nag-inko bahala ng hinluon oy total narabot to aning sud sa opisina dan karon manghinlo na ko unja guys nagahom plano ta karong buntaga guys mulakaw ko kay daghan ka jud kog lakaw daghan kay ko adtuon madto kog megabyte BQ kay magpagama ko sa akong PRN sa SSS kay magbayad na pud ko ting bayad na then madto ko sa City Hall kay kuha ko sa marriage contract nga girehistro kay katong kasal ba kano sa atong kasal na magkuha na ko ja kanang maghatod ko sa mag-submit ko sa kuang yearly report katong statistic dito sa Chancery Office ja napakoy mga personal account guys magtupa ko og ICA magbayad og PO ja magtupa ko og kanang napakoy bayran nga Joe pod guys nga order na ko sa personal collection nga daghang kulakon yung magpa-load pa ko guys sa ko ang load wallet kay business gipot ta ginagmay guys kay di pa igo ang sweldo guys kuray ga trabaho ja napakoy gigatas ako anak ko alit pag diaper na nga tubli kayo jud guys lagi na nga sige lang laban lang basta may lang panglawas guys tagaan lang kanunay may panglawas o taas nga kinabuhi fights na diya guys magkamulos ako handam sa akong mga gamiton og hinlo kay
manaugan niya ko sa pare guys. Unya maga kuan ko guys, maga kaya manaog tong pare guys, magkuha sa mga resibo, di pod magsugura sa siyang mga working, magkuha sa resibo kaya i-record. So guys, sige, babay sa guys ha. Handam sa ako. Kita-kits na laman. Koy perting kay sa printer ni Padre guys. Oy, akong gisibog kay kini magud iyang printer guys. Akong gipatong aning lamisang gamay kay pagbagyo manggod gisod na og kuan karton sa iyang sudlanan. Diya pag utingkay na namo kay basa maday ang karton, so nabungkag ang karton. Mao nang akong gisulod gipatong nako sa lamisa kay unyag maguba mo na nga. Perting kay akong gisibo guys. Oy, daghan guys sagbot guys kay karon po ko kapanghinlo tungod sa kabisi. Isabot lang po na cashier guys kay busy pa man sa miyaging diwa kasi man.
direct ng kuha. Nasa madre. Namuot ko guys, kay nanaugan ko sa pare nga video. Sakpan. Sakpan sa busing. Gilang guys, kay nasakpan ko niya kay ga nanghinlo man. Namuot naman ko guys, kay naugan ko sa pare nga video. Pero bawa kay bawa po doon sa video ko. Pala siya. Pala siya guys. Basta natan ko niya guys na nilhig. Tawa siya ko guys, ulit kay naugan ko sa akong boss. ga video pero wag po ko kay bawo ga video ba po sa video kahit wag ko kay bawo ba siya kung ga video ko kaya natanawan ako ng mundo na guys tiwas akong pangindo aring gawas na po ko guys ito sa gawas guys. Dako ari guys. Katawa jud ko guys ay. Naimot lang ko guys kay inaugal pare gatod sa mga resibo. Kay na siya pangutanan ako. Sige naman guys kay ano ko niya nga nang hindi. Kuman ka kubik sa cellphone, ang cellphone ka tindog raman. Nalingaw ko guys ay at least nalingaw ko happy lang bang pa good vibes guys. Like sa mga tanong, sa mga tanaman. Nanglan po na sila gawas guys, parang magwapa po sila. Kay dili po permi sila sa landong. Tapos need po sila nga mainitan. Pero sige lang kay unang isugo. Pamalihog na nakuwari kay na may nagtrabaho diri sa simbahan. Kung na ipapagawas sa kadiyot kay luwi kay tanong. Di na sila blooming, naliwat na ako, char. Dag mga dahon sa tanaman guys o ang panangtang kay ang tanaman po guys kinalan po siya nimo himayan og mga laya nga dahon kay ron po magwapa sila mga tanom po guys ganan po na sila istoryahan. Maglabay sa kong sagbot guys sa gawas. Paningot ko guys oy.
Labay ko guys. Tara. Kasi init kayo sa gawas guys. Ning kuha ng init. Nagayday agawang singo. Tapos likod. Hindi naman yun ako ilabay dali sa kilid guys. Kay malata man eh. Diyan guys. Parang sagbot guys. Ako na siyang ilabay ay. Okay. Na sagbot sa kilid guys. So, parang yung isa taga taas, tuminto. Kani siya guys. Mojo ni ang original nga kanang opisina sa pari. Siya sa miaging pari namo mo niyang opisina kani siya nya. Pag abot na sa bagong pari namo guys, ijang gi baylo. Kanina mo dili opisina karon. Murag silbi na lang ni siyang kuan daw kanang receiving room. Pero nagkaguliyang resod guys. Nay mga sako guys kay kuan man kanang diya manggoy kanang relief goods gikan sa kuan diocese sa Tagbilaran gi hatod diri nya gi humanay og distribute guys. Diya kani nay nasalin guys sa amo po ning parish nga giripak sa mga youth. Nya gamay nang nahibilin. Manguan pa mi kinsay tagaan na ni guys na murag kuan na lang ni kabuok guys 5 kaputos. Diya ko pa ning hiluanan ni guys. Usahay guys. Ani ko mag higda-higda ani ko tigigda-higda usahay mapalis. Diya tara mo ang patron Senior San Vicente. Ya dara mao ni. Uni ang Sonia. Kana day guys, kani siya guys. Ang TV din sa sud sa simbahan ang monitor naguba. O dako kuno ka jog guba guys. Diya kanang mahal ka jog pisa. Mao mapaayo pa ba ni? Sayang kuan na siya guys, mga donation na nga mo ang mga screen na sud sa simbahan, 2 ka screen. Diya mo ni amo ang kuan office ani jud may maglingkod kani may akua kani lingkuranan sa bookkeeper nga nawala na kay namatay na siya diya kani sa mo cashier diya mo na guys. Hi guys, nahuman ako panghinlo guys, igo-igo po gipaningot diya kulingkod sa ko guys kay igang kadso paningot ko sa ko ang panilhig. May po ni panington ta guys kay mara ma-update po ta. Ukas naman na dyan ko panginlo guys. Kay nagtaon dyan ka panginlo sa kabisi. Oy. Wala na naman ang iloon nun. Basta mo man akong trabahoon para sa piyesta pohon. Yan guys. Relax ako gamay.